Laing grass fire girespondihan sa Mandawi City kanina buntag. Samtang taliwa sa masunog dining tinginit. Pahinumdum sa City Hall likayan gyud ang pagdaob sa mga basura. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Baga og itom nga aso ang misugat sa kabumbiruhan, CDRRM personnel ug fire volunteers nga miresponde sa alarma sa sunog sa Mandawi kaganiha. Apektado ang usa ka bakanting luna sa F. Zuilig Avenue Reclamation Area. Giguba na lang ang parte sa kural aron makapasirit ang mga responders ug aron masulod ang lugar. Matud sa BFP, ang dapit gitambakan og mga ligid, kahoy ug ubang mga butang iglalabay. Sa nahaunang interview, gitataw sa CDRRM Mandawi, halos kada adlaw may mga insidente sa grass ug rubbish fire nga ilang natala. Maong nag-auhag sila sa kooperasyon sa komunidad aron kalikayan kini. Sama sa di pagpasagad paglabay sa upos sa sigarilyo nga mudakop sa mga layang dahon nga may muhaling sa kayo ug musangko sa sunog. Sa Mandawi City Hall, atol sa sesyon gipapasar usab ang resolusyon nga nag-auhag sa hugot nga implementasyon sa dugay na nga ordinansa sa syudad. Kini ang pagpahinumdum sa mga tao nga gidili gyud ang open burning o pagdaob sa mga basura, ingon man pagdaob sa mga patayng dahon aron kapugngan pa ang mga insidente sa sunog. Gipahugtan ang katong mga ordinance na i-implement gyud siya, i-enforce na to ang kaning open burning. So lately ang Mandawi City manakop din sila kung makit-an mo nga nag-burn sa inyong basura. Base sa Mandawi City Ordinance, ang muhimo nining kalapasan sama sa pagdaob sa basura makamulta og 1,000 pesos. Nico Sereno, Balitang Bisdak.